Sospek sa pagpatay sa 17 anyos nga estudyante na ilhan na sa kapulisan. Personal nga away ang usa sa motibo nga gisubay. Mga nagpuyo duol sa midahiling nga riprap sa Tawason, Mandawi, dili mo pahawa sa ilang gipuyan. Itukuran sa subdivision, gideklarar na nga usag ka danger zone. Grace po dili makadaog sa Sugbo kung walay makinarya sa usag ka partido. Kaso sa pag-ambush o pagpatay kang Attorney Noel Archival ug mga kauban, gipabalhin sa Korte Suprema dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Negotiating panel gitukod sa Kapitolyo aron mo'y makiksabot sa dakbayan sa Sugbo nga mupalit sa yuta sa probinsya. May hapon Sugbo, Kabisayan, Georgia, personal nga kasungian ang gilantaw nga motibo sa pagpatay sa usa ka estudyante sulod sa ilang balay. Kini ang gisubay karon sa kapulisan nga nakakuha na sa identity sa suspect human sila gihatagan og kasayuran sa usa ka informant. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Ligo ng ebidensya sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, batok sa suspitsado sa pagpatay sa biktima. Ug matod nila gumikan sa kaligon sa mga ebidensya, ilang gipasalig nga ilan ang madakpan ng mga suspitsado karong adlaw o sa sunod nga mga adlaw. Positively identified na sa Lapu-Lapu City Police Office ang suspect sa pagpatay ni Karen K. Montibon sa barangay Basak ni atong niaging adlaw. Daling na ila sa giumol nga Karen Special Investigation Task Team ang suspect pinaagi sa tabang sa tulo ka mga informants. Labing may hinungdanong impormasyon ang gihatag sa usa ka texter kagabi nga mo'y nagpalig-on sa motibo ug ebidensya batok sa suspect nga gigukod na sa kapulisan. Matod ni LLCPO Director Armando Radoc nga nakonsensya ang texter, mao nga midangop siya sa mga pulis. Daling may pagayad og mga checkpoint ang Lapu-Lapu Police sa first ug second bridge ug sa ferry terminal apan wa nila ma-intercept ang ilang gipangita. Gipaningkamutan nila Radoc nga madali ang pagdakop sa suspect. Mura na ako ngayon, hopefully within this day, we will be able to arrest it and I can provide you the detail of the pursuit of the case. Duha ka teams ang nagtutok sa kaso sa pagpatay ni Karen. Gilangkuban kini sa Investigation and Detective Management Branch, City Intelligence Branch, Homicide, Basak Police Station sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug ang Criminal Investigation and Detection Group. Usa ka team ang gitahasan sa pagpangita ug pagdakop sa suspect, samtang ang usa ang mo-recover sa iPad ug DSLR sa biktima nga posibleng makapalig-on sa ebidensya sa kapulisan batok sa suspect. Nakig-alayon na usab ang Lapu-Lapu City Police sa ubang mga units sa Police Regional Office 7. Personal nga motibo usab ang gisubay sa kapulisan human giingong nagkalalis ang biktima ug ang suspect. Ano dili kay mura nagkalalis lang yun sila as to when and where and how the argument or heated argument happened. We do not have a detail and that was being disclosed. Wa mibutag si Radog kon babae o lalaki ang mipatay ni Karen, apan siguro sila nga mahimo ra nga mabuhat sa usa ka tawo ang pagbunog o pagtuok sa biktima nga mo'y hinungdan sa iyang kamatayon. Wa usab misulti ang pulis kung kinsa sa duha ang suspect sa pagpatay ni Karen. Usa ka babae ug lalaki ang nakit-an sa silingan nga miadto sa panimay sa mga Montibon samtang naginusara kini ni adtong Martes. Gawas sa gamay nga laceration sa gawas nga bahin sa kinatawo sa biktima. Wa na ilang nakit ang timailhan ang medico legal nga nagpamatuod nga gi-rape kini. Based on the findings, I don't say that she was raped. It's very slight laceration in the surface. So possibly tingali nga pag ana to under scalpel or struggle nagunitan to siya. Ang mayor sa Lapu-Lapu, Paz Radaza, mitanyag og tunga sa milyon ka pesos nga reward ni adtong makatabang sa pagsulbad sa krimen. She made several calls also and she was even suggesting that the city will offer a reward for the fast solution of this case and giving justice to the victim. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Mihangyo sa kapulisan ang pamilyang Montibon nga paspasan ang pag-ila sa suspect nga mipatay sa ilang anak nga si Karen K. Sa unang gabi sa haya sa Batanon, gidagsa sa mga suod nga higala ug kabanay sa biktima.
Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Dinhi sa usa ka pribadong lawak sud sa St. Peter Memorial Chapel, gihaya ang 17 anyos nga si Karen K. Montibon, human siya gipatay sud siyang lawak nitong Martes sa buntag. Sa unang gabi sa iyang haya, gidagsa dayon kini siyang suod nga mga higala ug kabanay, usa na ini si Jessilyn. Iyahang mga tambag kanang words of wisdom ya grabe jud kay makatatak sa imong heart jud nga kanang kumuhila ka in front niya, like, mura jud siya na sympathy, concern nga, di jud ka insist nga makahelp jud nimo. Ang amahan ni Karen nga si James, maglisod pa sa pagdawat sa gidangatan sa iyang anak, labi pa kay siyang nakadiskubre sa patayng lawas ni Karen sa iyang pag-uli gikan sa trabaho Martes sa hapon. Asoy niya, maayo nga anak si Karen, mao nga di sila makatuo nga may kontra kini. Abot na ko, ablira man, murag na disarrange naman ang kuhan sa sulod. Ako na pong gitaro, saka ko sa taas, minita ako sa kong bata, kay ibaw naman ko nga niuli na kong bata, kay inanang urasa muli. Muna may akong nakitaan na siya sa loob. Panawagan sa pamilya og mga higala, madakpan na unta ang nagpatay sa dalaga. Ilang gihangyo ang kapulisan nga tutukan ang investigasyon aron masayran ang tinuod nga mga suspect sa krimen. Madali ang kuhan, ang proseso sa pagkuhan nila ba sa mga kuhan ng suspect ba. Kaya sa karon wala pa mong gisuspect ko. Kagahapon mihala dugusa ka misa ang University of San Carlos alang sa tinun-an nila nga si Karen kinsa aktibong miyembro sab sa Junior Philippine Institute of Accountants kun JPA. Agig pagkundina sa kalit nga kamatayon ni Montibon, giawhag nila ang mga tinun-an sa universidad sa pagsulubog itom nga sanina, agig pakitag simpatiya sa pamilya ug sa pagpangayo nila og hustisya. The University of San Carlos as a community really is shouting for justice and these senseless killings. Giawhag sab nila mga tinun-an lakip na ang media nga mahimong responsable sa mga gipost sa social networking sites. For me, I think it would be socially responsible for all of us to show our sympathy to her by not sharing her photo, because her photo is we're trying to respect her privacy. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rossi. Mga estudyante sa San Carlos nakurat sa nahitabo sa pagpatay sa ilang kauban sa eskwelahan. Agi og pagpadayag sa ilang pagsubo nga pagpangayo og hustisya. Nagsulob sila og itom karong adlaw. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote. Di wash day karon sa University of San Carlos main campus apan sagad sa mga estudyante ang nagsibilyan og nagsulob og itom. Pagsanong kini sa matinun-an sa panawagan sa Office of Student Affairs sa pagpadayag sa ilang pasubo o pagpangayo og hustisya sa niluog nga kamatayon sa first year accounting student nga si Karen K. Montibon. Doon na nagsugod kagahapon sa pagsulubog itom apan midagan kini karong adlaw og magpadayon ugma. Giawhag sa mga pari ang mga tinun-an sa pagtambong sa vigil alang kang Karen nga ipagayon sa chapel sa USC main campus karong alas 4 sa hapon. Gawas sa kasubo, mibati usab og kalagot ang mga tinun-an sa USC tungod sa nahitabo sa ilang kauban. Siyempre, mahadlok na sa mi maginasara sa balay and para karon nga girls sa mi samua yan na. So dapat mag-careful gyud kay dili na safe bisag narata sa tong balay. Wala koy ako na fake kasuko kay la ko kay do ko kaila sa tao pero murag babae pud bayata. Matod nila Rexy og Nika, mibati usab sila og kahadlok sa gidangatan ni Karen nga sama nila mga first year college student. Wa man sila magka-classmate o mag-abot sa tungaan apan susamang ilang mga damgo og pagmahal sa mahigala og pamilya. Doon na say uban nga wa mag-itom apan nagsuporta gihapon sa kausa sa tibuok tunghaan. Of course, I think it's not kanang necessary na mag-black. It's really in the emotions of the people kay even though I'm not wearing black kay naradyo na sa tao nga kanang sympathize ba sila or di sa katong namatay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote.
Mga nagpuyo duol sa midahili nga riprap sa barangay Tawason, Mandaue City nagdumili sa pagbiya sa ilang gipuy-an. Gideklarar na sa DENR nga usa ka danger zone ang mga lugar. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Padayon nga gibantayan sa Mandaue City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga namuyo duol sa nahulpa nga riprap sa Villa Sebastiana sa barangay Tawason. Matod sa Disaster Office nga wa mamiya ang namuyo duol sa midahili nga riprap nga mitabon sa usa ka balay. Duha ang nadatugan ug ang usan ini namatay sa hitabo at tulos sa pagbunok sa kusog nga uwan niadtong Domingo sa hapon. Gipahimangnuan na daan sa CDRRMO ang di mo minus 3 ka pamilya nga namuyo duol sa gihimong subdivision nga muhikling na lang apan namalibad sila. May pasalig nga apektado ang mga pamilya nga biyaan ang ilang mga balay kun mokusog ang pag-uwan. Ni hangyo man sad sila sa dili lang sa una kuno sila mo evacuate kay anyway safe pa man sad sa lugar nila kuno. Gideklara na nga danger zone sa Department of Environment and Natural Resources ang lugar og di na angay pasudlan. Istrikto na usab nga ipatuman sa DENR ang pagkordon sa 3,000 square meters nga luna. Di na usab manghilabot ang dakbayan sa Mandaue sa Villa Sebastiana Subdivision samtang wa pa mahuman ang ilang investigasyon ug ang nagpadayon nga joint investigation sa Environment and Management ug Mines and Geosciences Bureau. Mo kuha lang siguro na nailayable sa Danang City Mandaue gawas kunan na ang structures karon gud wala pa man gud na ang kuan wala pa may structures gud nga ni erect diha. Andam na usab ang report sa EMB o gihuwat na lang ang pag-review ini sa Regional Director William Canado nga tuwa pa sa kauluhan. Ang EMB ang issue environmental compliance certificate sa developer sa San Sebastiana apan wa sila makakuha og engineering, geological and geohazard assessment gikan sa MGB aron matino nga luwas ang lugar. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote. Kuwang na ang mga tigbantay sa mga piniriso sa provincial jail sa lalawigan sa Sugbo. Gawa sa mga pagpang-retire sa mga jail guards, buot nila nga doblehon ang gidaghanon sa mga gwardya niini. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Sa 11 uwahing talaan sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center, miabot na ang ihap sa mga piniriso og 2,602 kabuok. Daghan ra kaayo kini alang sa 51 lang ka mga prison guards nga anaa ang maong pasilidad ug buot dublehon ang gidaghanon niini. Ning bag-o lang 19 ka mga jail guards ang miretiro na sa serbisyo, busa dunay pagkuwang sa personahe nga mo'y mubantay sa hugot nga seguridad sa prisuhan labi na sa mga piniriso. Mula ginaw, ganahan ka ng mo professionalize atong ari, yan lang ato ginibutag saktong gwardiya. Niya kana yung para ng criminology graduates at least sayon na suguon ba ibaw na sila trabaho daan gani. Sa maong gidaghanon sa mga inmates, giangko ni Toral nga naghuot na og maayo ang pasilidad. Iyang isugyot sa Integrated Bar of the Philippines nga kung mahimo, monitoron og maayo ang kaso sa mga preso aron mataral na kini og dayon madesisyonan. Dako kay kuwang-kuwangan tag mga at least double sa 61, so mga 61 sa gabok. So dapat mga 100 plus? 120 tami, 120. Gitak nang makitagbo si Toral sa gobernador karong hapon aron isgutan ang suliran sa CPDRC. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Ro. Usa ka negotiating panel gitukod sa Kapitolyo nga maoy makig-negotiate sa dakbayan sa Sugbo sa pagpalit sa syudad sa mga luna ubos sa Provincial Ordinance 93-1. Ilaw usab nga gisugyot nga mahimong ipakapin ang Fund A sa SRP sa yuta sa kapin 3 hektaryas nga yuta sa syudad sa North Reclamation Area. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rusit. Kung misugot palang unta dayon sa Cebu City Mayor Michael Rama sa sugyot nga land swap niya tong tuig 2011, posibleng wa nay problema ang gobyerno karon sa kontrobersyal nga mga lote nga nahisakop sa Provincial Ordinance 93-1. Kini ang gipahayag ni Vice Gobernador Agnes Magpali kaganiha, diyang gipangayuan sa reaksyon nga pinal na ang tanyag sa city government nga 500 million pesos kabahin sa pag-acquire og mga luna gikan sa Kapitolyo. Apan ang counter-proposal sa provincial government nagkanayon nga gawas sa 500 milyones ka pesos, pakapinan pagyud kini og kapin 3 hektaryas nga luna sa syudad sa may SM City sa North Reclamation Area nga mobalor og 1.2 billion pesos. Wa na unta, human na unta ni karon plus ang value sa kuan murag alkanse pagani kay ang value
1.3 raman sa among estimate. Now, it will cost them higher. It will cost them 1.8. Pagkakaroon doon na negotiating panel nga gitukod ang Kapitolyo nga panguluhan ni Magpale. Tinguha nila nga fair and just lang ang makabot nga negosasyon tali sa Kapitolyo og City Hall. Nahuna-hunan usab nila nga ang Fund A sa SRP mong ipakapin sa ibayad sa syudad. Muapil lang unta ta ni Mayor Mike nga kaninga magud siya nga this is final. Well, we cannot do anything. We also have our constituents to worry about. Plus, is it grossly if this is grossly disadvantageous to the province, kami po'y madaot. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Ipatuman sa rerouting sa traffic sa pipila ka mga dalan sa dakbayan sa Sugbo. Tungod kini sa pagpahigayon og mga kalihukan sa barangay nunot sa fiesta nga sa ulugon sa barangay Tisa ug Pardo. Apektado ang mga dalan sa Katipunan ug F. Llamas tungod sa Siomai Festival sa Barangay Tisa. Usa ka fun run ipahigayon karong Sabado sa buntag, Siomai Festival Queen karong September 26 ug Siomai Festival Street Dancing karong September 27. Posibleng mag-atubang og kaso ang mga ginikanan sa mga menor de edad nga mapamatud ang nagpasagad sa ilang mga anak kini human masayri sa DSWS nga kompleto pa diay og ginikanan ang kapin sa 30 ka mga batan-on nga gipang-rescue nila ilawom sa Taytayan. Sa pakiginabi sa pangu sa Department of Social Welfare Office, iyang gipahibaw nga naghimo na sila og kasabutan tali sa mga ginikanan sa mga menor de edad nga tigamitan og rugby ilawom sa mga Taytayan sa Banilad ug Mabolo. Misaad ang mga ginikanan nga di na nila pasagdan pa ang mga bata nga magsuroy-suroy sa kadalanan. Nasuta nga pipila sa mga kabataan nakabalik na sa ilang mga ginikanan samtang ang uban nakahukom nga magpabili na lang sa center. Kasong Child Abuse sa Republic Act 7610 ang atubangon nga sumbong sa mga ginikanan nga magpabaya og balik sa ilang mga anak. Atol sa operation niya itong Biyernes sa gabi, nakuha ang nagkalain-laing mahait nga hinagiban og gamitunon sa pagsuyop og shabu sa gihimong mga payag-payag ilawom sa duha ka Taytayan. Matud sa City Environment Sanitation Enforcement Team CONSESAT ug DSWS, magpadayon ang ilang programa nga gitawag og reaching out nga hipuson ang mga menor de edad nga naa sa kadalanan aron kuhaan og pangalan sa ilang mga ginikanan. Mando ang Korte Suprema nga ibalhin sa RTC dinhi sa dakbayan sa Sugbo gikan sa Argao ang hearing sa kasong pag-ambush ug pagpatay ni Attorney Noel Archival ug mga kauban. Hantud karon wala pa madakpi ang tulo ka mga akusado nga mga sakop sa Highway Patrol Group. Ang detalye giaksyonan ni Jinky Rosit. Experience and honesty. Sa resolusyon nga gipagawa sa Korte Suprema nga pinitsahan og Agosto 3 ning tuiga, nakahukom kini nga ibalhin ang hearing sa kaso sa RTC sa dakbayan sa Sugbo. Sa samang resolusyon, gimanduan sa bang executive judge sa branch 10 sa RTC nga si Soliver Peras nga i-raffle ang kasong kriminal batok sa tulo ka mga akusado nga silang Romualdo Iglesia, Joselito Lerion ug Alex Bacani kinsa hangtod karon padayong gipangita. Nalipay mini nga niya na sa Siyudad Sugbo, dili na ta moadto sa Argao kay for the security of the witnesses and of course sa lawyers kay madlo sa tang mamatay ta. Ang problema lang kay ang tulo ka akusado still fugitives of justice. Nagsuwat usab silang barsenas ngadto sa mga ahensya sa gobyerno sama sa CIDG, NBI ug uban pa nga paspasan na ang pagpangita sa tulo ka mga akusado. Kay klaro man kayo nga wa pa sila sala, musumiter sila sa trial sa kaso kriminal. Naaraba na sa atong jurisprudence nga flight is an evidence of guilt. Hangtod karon, nagpabilin ang reward money nga gitanyag sa pamilyang Archival sa makatug-an sa nimutangan sa tulo. 200,000 pesos ang reward money alang sa pagsikop nila ni Iglesia og Lerion, samtang 100,000 ang reward money sa pagkasikop ni Bacani. Gibasura sa Supreme Court ang petisyon sa depensa nga ibalhin ang court hearing gikan sa Argao paingon sa kauluhan tungod sa hinungdan nga di kini praktikal ug risgo na sab alang sa mga testigo sa kaso. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit.
Sa mga balita gawas sa nasod. Magnitude 8.3 nga linog miigo sa northern coast sa Chile kaganihang buntag. Kini mitayog sa mga building sa Santiago nga capital sa Chile. Usa ka tsunami warning ang gi-issue sa mga tinugyanan ngadto sa mga lugar nga daplin sa dagat. Sa initial nga report, usa ang patay sa mihanang bahin sa capital, samtang dagkong bound ug mga pagbaha nahitabo sa pipila ka mga syudad daplin sa dagat. Nga sinati ang gikusgon sa pagtayog sa linog hangtod sa Argentina, nga nahimutang sa pikas nga bahin sa continent sa South America. Hangtod karong hapon ang linog gisundan kapin sa 30 ka mga aftershocks nga dunay gikusgon nga labaw pa sa 4.5 magnitude hangtod sa magnitude 7. Kini ang labing kusog nga linog nga nasinati sa Chile sukad sa linog ug tsunami sa tuig 2010 din mikalas kini usa gatusan ka tawo nga mipatag sa syudad sa Concepcion sa Central Chile. 14 anyos og first year student sa MacArthur High School sa Irving, Texas, gipusasan sa mga pulis ug gisuspenso sa iyang eskwelahan. Gipasanginlan siya nga naghimo og usa ka bomba. Gidala ni Ahmed Mohamed ang iyang gihimo nga relo aron ipakita sa usa ka engineering teacher. Mingon kini nga nindot ang iyang gihimo ug giingnan nga dili ipakita sa uban nga teacher. Asa apan samtang sulod sa iyang English class, mitingog ang alarm sa iyang gihimo nga electronic clock ug gisita sa iyang English teacher. Gipahibalo dayon sa mga school officials ang kapulisan ug gidakop si Ahmed sa pagtuo nga usa ka bomba ang gihimo niini. Gibuhian si Ahmed sa mga pulis human sa interrogation ug mugshots apan gipabilin sa pulis ang himo niya nga relo. Ang nahitabo kang Ahmed nakaanik og imbitasyon ni Presidente Barack Obama sa White House alang sa Astronomy Night karong Oktubre 19 uban sa mga scientists, engineers, astronauts, teachers ug mga estudyante. Nakaduwad usab siya og suporta gikan ni Hillary Clinton ug Mark Zuckerberg nga founder sa Facebook. Sumala sa post ni Mark Zuckerberg sa Facebook, ang abilidad ug ambisyon sa paggama sa usa ka butang gikinahanglan nga daygon ug dili dakpon. Si Zuckerberg gusto nga makikita kang Ahmed sa ilang buhatan sa Facebook ug mitambag sa pagpadayon sa paghimo og mga butang. Gipasiritan sa pulis og tubig ang rally sa mga ethnic Malays nga wala nila mapugni. Gikadlukan nga mo-provoke kini og racial trouble sa multi-ethnic nga nasod nga adunay daghang mga Chinese ug Indian minorities. Unang tumong sa rally mao ang pag-emphasize sa dominance sa mga Malay sa Malaysia ug ang suporta sa gobyerno ni Prime Minister Najib Razak. Ang Prime Minister unang gipressure sa pag-resign tungod sa $700 million nga financial scandal sa mga nagrally nga Chinese ug Indian nga mga residente sa nasod. Apan lahi sa ban sa pulis nga unang rally sa Chinese ug Indian residents, ang Malay gipagitugutan sa mga tinugyanan. Ubos kini sa kondisyon nga ang mga demonstrador dili magdala sa mga banners ug posters nga adunay racial discrimination. Gilantaw sa mga Malay nga mga outsiders ang Chinese ug Indian residents nga miabot sa nasod isip mga traders, laborers, plantation workers ug civil servants. Dihang ubos pa kini sa nasod nga Britain. 25% sa nasod sa populasyon sa nasod sa Malaysia mga Chinese, samtang 10% nini mga Indian. Grace po nang ginahanglan sa makinarya sa usa ka partido aron makadaog dinhi sa Sugbo. Kini ang gipadayag ni Vice Gobernador Agnes Magpale nga sakop sa Liberal Party. Nunot sa pagpahibalo ni Grace po nga mudagan nga independente sa pagka-presidente. Kini ang giaksyonan ni Jinky Rosit. Person running, that is her prerogative despite the case filed against her, wa pa man ni decision. So wa na makurat ang usa sa labing karaan sa natad sa politika nga si Vice Gobernador Agnes Magpale sa gianunsyo ni Grace Poe nga magpapili kini pagka-presidente sa nasod karong 2016. Apan alang sa iyang kadaugan, magkinahanglan matud pa og lig-on nga partido si Poe aron mo'y mutabang kaniya siyang pagpangampanya dinhi sa Sugbo. Mipasangil kaniadto si Grace Poe nga gitikasan og boto sa iyang amahan nga si Fernando Poe Jr. rason nga wa siya makadaog dinhi. Mao na atong worry nga tingaling mapildi siya moingon na sa dunya siya nga gitikasan. There's such a thing as party machinery manggod, and maybe Senator Grace is being bag-o lang siya ba, she thinks another kind of politics will do. I do not know.
Apan giklaro ni Magpale nga bisan og ipangulitawhan si Po sa LP kaniadto aron himong Vice Presidente ni Mar Rojas apan di matud pa kini makaapekto sa Partidong Liberal. I knew that she was going to really run. Pero naninguha lang sa dang LP. But it doesn't change naman nakauna naman og announce si Secretary Mar plus the endorsement of the President. Alang ni Magpale, ang desisyon ni Po nga mudagan sa pagka-presidente magsilbing dakong hagit siyang kandidatura labi pa kay bag-o pa siya sa politika. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit. Tulo ang angol sa disgrasya sa kadalanan sa South Road Properties tungod sa steel plate nga gingong gipasagdan lang sa karsada. Nagsunod sa aksyon si Ray Pasaporte. Tungod ining steel plate nga gibutang sa kontraktor dinhi sa South Road Property, duha ka motorsiklo ang nadisgrasya kagabi og nalandig sa tambalanan ang mga sakay niini. Human nakaangkon og garas sa ilang kalawasan. Gibangagan ang karsada sa kontraktor sa Pilipinas Water. Din ilang gilubong ang tubo sa tubig. Apan giingong wala tabuni sa nagtrabaho niini hinungdan sa disgrasya. Apan ang mga nagtrabaho hugot nga mihimakak nga nagpasagad sila. Dako kay lagano, tumo sa labi patusok. Gipasabot sa Executive Director sa CCTO Attorney Ray Gialon nga mihimo dayon sila og pakisusi dihang nasayran nga dunay naglungag sa karsada. Ilang nasuta nga gawas sa wa kini permit napakyasab sila sa pagbutang og early warning device rason nga giembargo nila ang mga ekipo. Delikado kayo sa mga motorista nga mulabay dito nga area. Sa 3 lanes usa na lang kalin ang nahibilin. Nagbutang, dito suga, suga. Wala na suga. Among kuha adlaw gabi ko damo ibalik mga alas kanang ngit-ngit na ba? Hayag na. Kanang ngit-ngit na among Matud sa CCTO di nila iuli ang equipment samtang nagpaabot pa sila sa resulta sa investigasyon sa netabong disgrasya sa duha ka motorsiklo kagabi. Ang report ilang isumiti sa City Hall og morekomendar usab sila nga ipahunong ang pagtrabaho niini. Bukikan sa Facebook nga post atong gi-aksyonan ni Suwatas Pilipinas Water through sa SRP board. Dugang sa CCTO nga andam sila muhatag og assistance sa bisan kinsa nga kontraktor sa karsada aron dili maapektuhan ang dagan sa trapiko o malikayan ang disgrasya. Gihulagway ni Panibio nga dunay mga gahian og ulo nga wala musunod sa 40 km/h nga speed limit diha sa SRP. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte. Mga sakop sa kapulisan nagtuo nga mga taga-opisina ra sa LTO ang responsable sa pagkawagtang sa mga piyesa sa mga sakyanan nga gi-impound sa maong buhatan. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminada Vistil. Nasuta sa kapulisan sa Theft and Robbery Section nga inside job ang nahitabo sa pagkawala sa pipila ka mga spare parts sa Land Transportation Office impounding area. Matud pa ni Chief Inspector David Senior sa TRS ato silang pagpahigay ng ocular visit sa lugar pagkagahapon, gipang uli ang ubang mga nawala nga spare parts. Dugang pa niini nga gipaubos sa investigasyon ang mga gwardya sa impounding area nga mo'y assigned ato sa pagkawala sa mga butang. Kasunod mga pila ka oras man siguro to o pila ka pagkahapon giuli ang mga item. So sa inyong duda naay gwardiya gud. Naay gwardiya. So duda to diha to sud. Mga dako giposibility. Nagpaabot pa usab ang kapulisan nga masangat sa ilang buhatan ang formal complaint gikan sa LTO aron imbestigahon ang kaso. Usa sa mga gwardya sa impounding area miingon nga wa na sila masayod og unsay mga nawala human sila mipuli sa mga daan nga gwardyang na-assign sa dapit. Nagwata ta og mo pursige gyud silang LTO. So kisa may imbestigahon na sir. Ang mga gwardya. Gasolina ba? So pagpuli nyo, nawala na. Kasagaran sa mga nawala naglakip sa mga ligid, karburador ug alternator ug uban pa nga mga piyesa sa sakyanan. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil.
Kapulisan mipahimangno nga lain na usab nga modus operandi ang gihimo sa mga sakop sa Salisi ug Laglag Baryagang. Nining higayuna ang pagpanguot na usab mo'y ilang gihimo. Kini giaksyon na ni Leslie Caminada Vistil. Kung kaniadto lipat-lipat ang style sa grupong nadakpan sa kapulisan sa Dakbayn sa Mandawi, karon pagpanguot na sabang ilang tirada aron makakwarta. Alerto ang tanang kapulisan sa Dakbayn sa Sugbo, kalabot niining paggara sa mga nakapiyansang criminal group. Matud pa ni Chief Inspector David Senior sa Theft and Robbery Section sa Cebu City Police Office nga nakadawat siya report gikan sa mga kaubang officer sa kapulisan nga sama og kada adlaw na lang nga pagpangigo sa maong grupo. Kasagaran nilang area mao ang Colon area ug mga jeep di pasayroan. Kung siya magtawag sa ako nga na biktima sa Colon, unya identified ang katong siyam nga naiunom nga nakapiyansa na identify nga sila muna atom nagisigig kupo dito katong sa Mandawi gi-identify. Matud pa ni Senior nga ila karong gisundan ang mga lihok sa maong grupo. Gani aduna say mga pulis nga naniid kun hain magtago ang maong grupo. Nibalik pero lahi ang modus wa na sila atong kuan laglag. Kuot sa. Kini mga babae? Katong babae ug ang namputoy nano po kuno bayot. Basta identify may wani histo. Amo man gitabangan, taasan na sila maglungga ng mga buang. Labing ulahin nila nga biktima mao ang mercury drugs sa lungsod sa Liloan. Nadakpa na sila apan nakapiyansa og mibalik na usab og pang biktima. Mipahimangno ang kapulisan sa publiko sa pagmatngon ug likayan ang pagdala og mahalon nga butang kun mulakaw. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil. Usa ka 46 anyos nga lalaki ang nadakpan sa buy-bust operation nga gipahigayon sa mga sakop sa City Intelligence Branch kagabi. Si Melchor Intoma, 46 anyos, gisikop human makuha og upat ka gagmayng pakete sa shabu gawa sa lain pang medium-size pack nga nagkantidad og 1,700 pesos diin didto sa may Dan Lopez, Sitio Mahayahay, Barangay Calamba, ning syudad. Pasado alas 2 kaganihang kadlawon. Ang maong suspect giulagway nga level 2 drug pusher nga makadispose og dulan 3,000 pesos kada semana. Giangkon hinuon sa suspect ang pagpamaligya og illegal nga drogas apan mipasabot nga gumikan lamang kini sa kawad-on ug kalisod. Hola mga kapatid! Happy Pilipinas Thursday afternoon kanatong tanan. Sa nagunang chika sa mga kadalanan karon, anak sa senadorang si Grace Poe nga si Brian Paul Manzares, giingong nauyab sa atong kapatid star nga si Jasmine Curtis Smith. Ang pangutana, naangkon ba niya ang matamis nga oo sa aktres? Uban sa pagkabaniog sa pangalang Grace Poe karon, kinsa mipahibaw na sa iyang kandidatura nga mudagan pagka-presidente karong umaabot 2016 sa Philippine National Elections. Wa malikayang nihisgutan sa kadaghanan ang numero 1 supporter sa senadora, ang anak ining si Brian Paul Manzares, kinsa giingong ni undang gyud sa iyang pagpanrabaho isip usa ka reporter aron masuportaran ang inahan sa pagpangampanya. Og dinhi nautingkay ang personal nga kinabuhi sa batan-ong anak sa senadora nga matud pa gipangulitawhan niini ang atong kapatid star nga si Jasmine Curtis Smith. Butang nga gipamatud-an sab sa aktres. Apan matud ni Jasmine wa pa siya'y plano nga musud og laing relasyon, busa iyang gihangyo si Brian nga sa pagkakaron friends lang una sila. Gipaambit sab ni Jasmine nga iyang gikalipay ang dakong pagsabot ni Brian sa iyang desisyon. Girl sa buong Pilipinas, uncontrollable. Sa pagkakaroon, nakafocus ang atong kapatid star sa bagong show ni ini sa TV5 nga My Fair Lady, ang Filipino adaptation sa sikat nga Korean novelang hit series ni atong 29 nga makita matag alas 9:30 sa gabi, Lunes hangtod Biyernes sa TV5. Kahinumduman nga si Sam Concepcion ang karapusang nakarelasyon ni Jasmine. Apan, giklaro sa aktres nga wa niya gisalikway ang posibilidad nga magkauyab sila ni Brian tungod kay matod niya maayong tao kini. Mao kadto ang pinakalabas nga mga chika nga atong nasagap karong adlaw, hangtod ugma og alang sa walay karapusan nga mga showbiz chismis. O balik ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag sa Rated JP sa Radio 5 101.9 News FM Cebu. Alang sa Lights, Camera, Action, Showbiz, kini si JP Laupat Serra ug ang atong Word of the Gay nagkanayon.
Pag nakita mo na masaya ang mahal mo sa piling ng iba, huwag kang malungkot o umiyak. Isipin mo na lang, masaya siya dahil mukhang clown ang kasama niya. Agay! Kinsa may mukhang clown, JP. Murag na-relate siya sa iyang experience. I really hope kung naka-girlfriend nun, di siya happy kay ikaw ang clown. Maugyod. Brian po, Grace po. Tulo na kabuk ang nipadayag sa ilang intensyon nga mudagan pagka-presidente. And for me, Attorney Georgia, maayo na kay More choices. More choices, better for our voters. Yes. No? And usunod na ito ipangutana, ugunsa sa niya ilahang, kaysa kang Grace po gahapon, iya magipadayag ang iyang Yung plataforma. platforms, yes. Sunod na ito pangutana sa atong mga kandidato, ugon sa plano nila sa Sugbo ug sa Kabisayan. Interviewin nato si Grace po. O kang ubansad ng mga Ay, sila kandidato tanan ay. sa umaabot. Have you made your choice? Not yet. It's too early. I want to hear their Bitaw. sides right now. Patakabaw, maybe there's gonna be a fourth one who will file also. Kinsa maka? We'll know soon. JP Lau Katsera. Yes. Umawag kanto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon o konkretong solusyon. Ako sab si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!